Tulo na ang patay samtang laing 23 ang samaran sa pagpamumba sa Malang, North Cotabato pasado alas 7 sa gabi kagahapon. Matud ni Mayor Joselito Pinol nga duha ka mga wa mailhing lalaki ang nagbilin og bomba nga gisulod sa bag ngadto sa billiard hall duol sa Carnival sa lungsod. Ang duha daling mihawa sakay ang motorsiklo. Tungod sa impact sa pagbuto, naguba ang billiard hall. Nangalagpot og nangatumpag ang mga butang hinungdan sa pagkaangol sa mga tao. Base sa inisyal nga investigasyon, ang Army 6th Infantry Division nagkanayon nga ang bomba gigamit usa ka improvised explosive device. Kasamtangang wa pa gitumbok nga sospek ug padayon ang investigasyon sa maong insidente.